Ato gayod nga madungog sa matag adlaw ang tingog sa kampana. Dali na mo. Unsa may tubag sa uban? Unya na lang. Unay problema na to. Ang Ginoo kanunay nanawag ka na to. Santa Eucharistia. Kabusganan sa atong kalag ug lawas. Dili baya makalahutay ang atong lawas. Kung ang kalag gutom, gikinahanglan ka na to. Usab, dili lamang ang kalibutanon nga pagkaon. Kundili usab ang espirituhanon. Mga kaigsoonan ko din ni Kristo, mayong adlaw kanatong tanan. Sa atong santos nga ebanghelyo karon, gihisgutan ang katawhan nga nagkatigom. Unya pagkatigom nila, nangutahan na sila kang Kristo. Taga-ekonomi o ilhanan, mahitungod sa imong gisulti ka namo karon. Mauto nga gihatag ni Kristo kanila o ilang iyang gisulti. Nga ang gihatag ni Moises kaninyo, ang ako tong amahan may naghatag, gikan sa langit to nga mga pagkaon, apang gigutom gyapon mo. O dunay gihatag ang tong amahan, alang ka na tong tanan, siya nga iyang gipadala, nganhi ka na to. O ako kini. Kinsa kadtong mutuo ka na ko, makabaton og kabusog. Og kinsa kadtong muduol ka na ko, dili gayod na uhawon. Mga igsoon ko diyan ni Kristo. Ato gayod nga madungog sa matag adlaw ang tingog sa kampana. Dali na mo. Unsa may tubag sa uban? Unya na lang. Unay problema na to. Ang Ginoo kanunay nanawag ka na to. Santa Eucharistia, kabusganan sa atong kalag ug lawas. Dili baya makalahutay ang atong lawas. Kung ang kalag gutom, gikinahanglan ka na to. Usab, dili lamang ang kalibutanon nga pagkaon, kundili usab ang espirituhanon. Kay mao kini ang gitudlo sa atong Ginoo aron kita makasustener. Mao bitaw nga iyang gibilin ka na to ang mga sakramento nga nagdala ka na to o grasya o gikinahanglan ka na to ang kaligun sa tong lawas o ang maong kaligun atong madawa. Kung kita magpabilin sa Dios o sa kanunay magsalig ka niya. Ayaw paningkamot sa kalibutanon nga mga panginahanglan nun. Kundili unaha ang langit nun. O pinaagi niya na maangkon mo ang kabusog sa imong lawas o kalang. Amen.